Labas pa kayo sa kong panumduman guys. Ang akong kagahapon pa lang. Ako lang gibanhaw guys. Ako ang panumduman ang nilabay nga mga adlaw sa akong kinabuhi. Sa diha pa ako sa may panulat guys. O di gid nako ni hikalimtan samtang ako may kinabuhi pa. Guys, ang mga instrumental guys, tipik na jud kana sa ako ang kinabuhi. Dito ko malimot guys, sa 1980s, usa ako kamembro sa Writers Club, Cagayan, TXCO Writers Club. Sa akong kauban sa mga writers, Luzon, Visayas ug Mindanao. Mao nay background jud sa amo ang programa ang maong mga instrumental o ang maong programa guys. Kagahapon pa lang og First Love Never Dies. Og salamat guys sa inyong pagsilip og ako moingon bye bye.